Sa ikaduhang higayon, usa na usab ka turnover sa ilang multi-purpose drying pavement o solar dryer project alang sa laing mga benepisyaryo ang gipahigayon sa Provincial Agriculture Office. Ang maong proyekto gipanguluhan sa Agricultural Engineering Division sa Pagro nga gipangunahan ni Engineer Regina M Agusan o Project Supervisor Engr Marija Pamela Merto. Ang proyektong solar dryer mukantidad sa 494,394 pesos ug 11 centavos. Uban sa pag-turnover sa maong proyekto alang sa mga mag-uuma nga miyembro sa asosasyon, dugang usab na 30 ka sako sa sigesige seeds ang gitunol kanila. Ang maong benepisyaryo mao ang Linandang Malagana Farmers Association Inc nga nahimutang sa Sitio Linandang, Barangay Malagana, lungsod sa Claveria. Mitambog gihapon sa ceremonial turnover si Committee on Agriculture and Food Security Board Member Frederick Ku o Provincial Agriculturist Jose Apollo Pacamalan. Gawa sa pagpatukod sa solar dryer, mapasalamaton usab ang asosasyon kang Governor Bambi Imano sa corn sheller ug miller nga gipahulam kanila sa Pagro aron maproseso ang ilang ani. Dako kini nga tabang kanila tungod kay gawa sa layo ang ilang lugar, dugang galastohon usab ang pagrenta sa makina. Ako kay migpasalamat kanimo Gob sa imong kaayo sa nga bisan kami sa Linandang mga mga uyamot kay mga tao, mga makaluluoy kayo. Pero para sa imo, kami ang pinaka-espesyal nga imong gihatagan sa dali kayo nga suporta mga ayuda sa among kinahanglan dinhi isip mga mag-uumang mga kabos. Ang Linandang Malagana Farmers Association Inc, uban sa laing pang tulo ka mga benepisyaryo nga asosasyon, nakapasar sa criteria nga giset sa Agricultural Engineering Division alang sa pag-ila sa mga deserving nga mag-uuma na wala pay solar dryer sa probinsya. Ang maong criteria isip parte gihapon sa inisyatibo ug pagpalayo ni Governor Bambi Imano ug sa Provincial Agriculture Office sa pagpaniguro sa food security sa probinsya. Prioridad ang pagtabang sa mga mag-uuma sa pagpadali sa pagpauga, pagproseso o pagbaligya sa ilang mga ani alang sa mas malambuon nga panginabuhian. Gikan dinhi sa Sitio Linandang, Barangay Malagana, lungsod sa Claveria, ako si Gian El Bambo para sa inyong balitang agrikultura.